adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 28 sa bulan sa Mayo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 16 bersikulo 23 ngadto sa 28. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an, "Ang amahan mo hatag kaninyo bisag unsay inyong pangayoon kaniya pinaagi sa akong ngalan. Hangtod karon wala pa kamo mangayo og bisag unsa pinaagi sa akong ngalan. Pangayo og kamuhatagan aron mahingpit ang inyong kalipay. Isulti ko kini kaninyo pinaagig mga sambingay. Apan moabot ang panahon nga dili na ako mo gamit og mga sambingay kundili mga pulong. Inigabot ni adtong adlawa, mangayo kamo kaniya pinaagi sa akong ngalan og ako dili mo ingon nga ako maoy mangayo alang kaninyo kay ang amahan mismo nahigugma man kaninyo. Nahigugma siya kaninyo kay nahigugma man kamo kanako og mituo nga ako gikan sa Dios. Tinuod nga ako gikan sa amahan og mianhi sa kalibutan. Ug karon mubiya ako sa kalibutan ug mubalik sa amahan." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daigon ikaw o Kristo.